Lucas 12. Usa ka higayon ni ana, linibo ka mga tawo ang nagkonsiso kaniya ug tungod niini nagtinumbanay na sila. Miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinun-an. Pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo nga mao ang pagpakaaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong gisulti didto sa ngit-ngit madungog diha sa hayag ug bisan unsay inyong gihunghong didto sa tinakpan nga lawak isinggit didto sa mga atok sa kabalayan. Sutihan ko kamo, mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mo patay, may gahom sa pagtambog kang bisan kinsa ngadto sa impierno. Oo, kahadluki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ibaligya man lang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga malimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamo bili kaysa daghang gagmayng langgam. Sutihan ko kamo nga bisan kinsay magsugid atubangan sa katawhan nga siya ako mauusab kini ang buhaton ngadto kaniya sa anak sa tawo atubangan sa mga anghel sa Dios. Apan bisan kinsay maglimod atubangan sa katawhan nga siya ako ilimod usab siya sa anak sa tawo atubangan sa mga anghel sa Dios. Bisan kinsay magsultig daotan batok sa anak sa tawo pasayloon. Apan ang magsultig daotan batok sa Espiritu Santo dili gayud pasayloon. Kung ikiha kamo nila didto sa mga sinagoga o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw kamo kaguol kung unsaon ninyo pangatarungan o unsay inyong isulti. Kay inigabot ni anang panahona, tudluan kamo sa Espiritu Santo unsay angay ninyong isulti. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo sutihi ang akong igsuon nga bahinan ako niya sa katigayunan nga gibiling kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha? Og mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo og likay ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tawo wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa ka dato nga may yuta nga maayog abot na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Kini mao ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon. Gub-on ko ang akong kamalig ug magtukod ako og mas dako diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkabulahan nimo anaa na kanimo ang tanan nga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan.
pagpahayahay na lang, kaon, inom o paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, "Oy, buang, niini gayong gabhiuna mamatay ka. Unya kinsa na may makapanag-iya niya ng tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon?" O mitapos si Jesus sa pag-ingon, "Mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa atubangan sa Dios." Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Mao kini ang hinungdan nga nag-ingon ako kaninyo, ayaw kamo kabalaka sa pagkaon nga inyong gikinahanglan aron kamo mabuhi, o mahitungod sa sapot nga inyong gikinahanglan alang sa inyong lawas, kay ang kinabuhi mas mahinungdanon pa kaayo kay sa pagkaon ug ang lawas mas mahinungdanon pa kaayo kay sa sapot. Tan-awa ang mga uwak, wala sila magpugas ni mag-ani, wala sila'y tigumanan o kamalig, apan ang Dios nagpakaon kanila. Labaw pa kamo kaayog bili kay sa mga langgam. Kinsa ba kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka mahitungod niini? Kung dili kamo makadumala bisan niining gamayng butang, nganong mabalaka man kamo sa ubang mga butang? Tan-awa giun sa pagtubo sa mga ihalas nga kabulakan, wala sila magbudlay o maghabol alang sa ilang kaugalingon. Apan sultihan ko kamo nga bisan si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga sagbot nga karong adlaw ani pa, apan ugma wala na, kay isugnod man sa hudno. Unsa pa kamo? Pagkadyutay sa inyong pagsalig. Busa ayaw kamo kabalaka sa inyong pagpangitag kanon og imnon, kay ang mga tawo nga wala magtuo sa Dios kanunay nangita niining tanan. Nasayod ang inyong amahan nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Unya hinuon pagpahari ang Dios diha sa inyong kinabuhi ug magsangkap siya kaninyo niining mga butanga. Ayaw kahadlok, gamayng panon, kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Pagsangkap kamog mga puntil nga dili madunot, ug tiguma ang inyong mga bahandi didto sa langit. Didto dili gayud kini mukunhod, kay walay kawatan nga makahilabot niini, o anay nga makakutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi, at tua usab didto ang inyong kasing-kasing. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hukot ang inyong mga bisti ug dagputi ang inyong mga suga, sama sa mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Sa dihang moabot ug manuktok ang agalon, ablihan dayon sa mga sulugoon ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw o nagandam. Sutihan ko kamo nga magbakos siya.
palingkuron niya sila sa kananan o silbihan. O bulahan sila kung makaplagan niya, nga andam bisan kung moabot siya sa tungang gabii o kadlaw na. O timan-i kini. Kung nahibalo pa ang tagbalay kanus moabot ang kawatan, dili gayud siya motugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab, kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tao moabot sa oras nga wala ninyo paabuta. Unya, maingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba ni ining sambingaya alang kanamo lamang o gitumong mo ba kini sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buutan og maalamon nga sulugoon nga maoy tugyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay o paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang bahin sa pagkaon sa husto nga panahon? Bulahan katong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sutihan ko kamo ang agalon maghimo ni adtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayonan. Apan kung kadtong maong sulugoon moingon sa iyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agalon ug unya musugod siya pagpamunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki ug babayi ug magpalabig kaon ug inom ug maghubog-hubog ug unya mahibalik ang agalon usa niya na kaadlaw nga wala paabuta sa sulugoon ug sa panahon nga wala niya hibaloi, tagod-taguron siya sa iyang agalon ug pahiagumon sa gidangatan sa ubang tampalasan nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon apan dili magandam ug dili magtuman sa ipabuhat latuson sa makadaghan. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon unya makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson. Silutan sa jutay nga latos, ang tao nga gihatagag daghan, paninglag daghan, apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab, ug mas daghan pa. Mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan o pagkaayo unta kon kini misilaog na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait dinhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundi pagkabahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin. 3 batok sa duha ug 2 batok sa 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babayi ug ang mga anak nga babayi makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babae makigbatok sa iyang mga binalayi ug ang mga binalayi makigbatok sa ilang ugangang babae. Miingon usab si Jesus sa mga tawo, inig kakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan moingon dayon kamo, muulan dili madugay ug muulan gayud. O sa pagkamatngon ninyo sa hangin nga naghuros gikan sa habagatan moingon kamo, moinit karon ug moinit gayud.
mga tigpakaron ingnon. Makamao kamong sabot sa kahulugan sa dagway sa yuta o sa langit. Apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahona? Ug nganong dili man kamo mismo makahukom unsay angay buhaton? Kung may mukiha kaninyo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan, aron dili kaniya dad-on ngadto sa maghuhukom ug itugyan kaniya ngadto sa pulis ug ibalhog kaniya ngadto sa bilangguan. Timan ikini, dili kagayod buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa.